Hello mga kabisdak. Kumusta man mo di tanan? Anyway, panos-panos na gud siya storya na adik ko sa Dunkin karon kay off man ako. No, na natagi pang kuri-kuri diri ba. Kay pamasigi tag lubog dito sa balay. Anyway, akong istorya ninyo kay kuan katong bahin na ni Catriona Gray nga ni anhi din hiyon si Piolo Pascual nga unsa toy mga panghitabo nga pwede mapakalingawa. Halos naman mi ato nga mabugto among kinabuhi dito kay di mi kaginhawa sa kadaghang tawo. Kato pa to siyang February 1 niya. Naman to siya kanang murag pageant dire ba. Ang sulod og una kasi Piolo wala man gani siya siguro na abtan og 10 minutes. Nag-hi hello lang siya sa mga tao ni dai lakaw po siya dayon. But from that very moment kay pati naging pagkandaghan ng tao nga nagdinutdutay na gid siya napagay yung uban ng mga kabay nga pati nang kuan yung nga bugal-bugalon kabalbi ka mga Bisaya nga. Siya nga, "Hoy akong you-touch oy gi kuan gid ninyo gisakto gid ninyo kanang mikos-mikos akong you-touch wa na gid ni nabilin." Katong Kabayan Night Market kay gamay-gamay man gito ilang space niya. Siguro nakulangan sila sa crowd control pa. So diha lang niya dayon naabot na lang to sa ano nga nang awas naman ang mga tao dito sa kuan sa dalan. Mao to nga daghan na kaayong mga julis na ngadto. Nya ning assist na po sila sa crowd ba. Nya kay di man gyud nila mabangbang kay maski ning agi ang julis dito sa among atubangan nga naapil man pug tukmod ana so kamot po siya apil. Nya mo to nga naabot na lang gyud sa point nga kanang ning giwarningan na to siya ang kuan ang katong night market nga ipahusay ni mga tao or else hunongon. Nya ang ilang kuan ato nga mas nindot na lang siguro kung nagsabay og guwas na lang si ano si Piolo ug si Catriona kay para usahan na lag agi ba unsaon man nga si Catriona mura man gurog intention nila kay siya mo mo take part siya sa coronation na gyud ba sa kinsa tong nadaog ana. So ang mga tao nga nakiusyoso nagkadaghan na hinuon. Sus pag-abot na gid sa pinakaano kay na-postpone ang event kay pati naman gid di naman madbit-bit ang mga tao gipangpag nga na may suga didto. Gipahaw ang suga uy. Para manguli na lang ang mga tao ba may gani kay pag kuan na mo nangaon pa mi sa kilid lang pud atong night market nya. Nakakita man mi nga ni siga balik ang suga. So namalik mi, uy ning adto si Maring Catriona uy nya. Pero wa na siya ning adto sa stage nya. Tagpa pud siya kanang ano ay kanang pamuyag sa mga tao nga dili mo singgit kay basi mafainan or unsa ba ana gani. So maura to siya kon chika uy nya kuan kanang lingaw ra pud siya all and all na pay mga tao nga nangakuyapan, na pay mga kuan kanang mga nangahulog sa lamisa kay patong man sa lamisa kapalabi ka mga kabayan. Patong lamisa, patong sa bangko. Aw daghang ubay-ubay po nga hagbong uy naming mga tsinilas mabilin. Oh, lingaw, kalingaw sa mga kabayan diri sa Dubai. Oh, makakitag mga kanang mga pang world class nga mga celebrities nga libre. Oh, di may mabayad ana ha basi magduda na po mangingon na po ng mga uban mga kabayan biyan ako nga induto sa imong life din ha oy kinaanak makakita kag artista mga libre na oy wa may bayad ana sige na scroll up bye.